Sa unang adlaw nga usa na ka ordinaryong Pilipino si kanhi President Rodrigo Duterte, gialokar niya ang panahon nga makapahulay kauban ang iyang pamilya. Malipayon sab ang mga silingan sa kalampusan ini sa iyang pila ka dekadang pagpanerbisyo sa katawhan. Ani ang report ni Argil Relator. Sa entrada palang daan sa subdivision sa Davao City kung asa nagpuyo si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, dunay nakamungtar nga mensahe sa pagpasalamat ngadto kaniya. Kung naandan nga matag karon og unya, busy ang maong subdivision, labi na og anaa siya. Apan karon, wala nay nagabahis-bahis nga mga sakyanan, apan hugot gihapon ang seguridad. Anaa lang sulod sa ilang balay sa Davao City si former President Duterte sa iyang unang adlaw nga usa na siya kaordinaryong Pilipino. Daan na niining gibutyag nga makatulog ug makapahulay na gayud siya sa saktong oras. Ang iyang mga silingan malipayon nga gawas nga nakauli na gayud siya dinhi sa Davao City. Natapos sab niini ang iyang unong katuig nga termino nga malampusong nakabot ang iyang mga gitinguha nga kabaguhan sa panggobyerno sa nasud. Alipay kay ko kay nakauli na jud siya diretos. Makares na jud siya. Nya kanang lipay pod ko kay naka siya 6 years na daghan siya natabang sa to ang nasud. Daghan na matud pa og nabuhat si kanhi Presidente Duterte alang sa mga Pilipino ug sa nasud. Busa, deserve gayud niya nga mahatagan og igong oras ang iyang kaugalingon nga maglingaw-lingaw ingon man makauban ang iyang pamilya. So far, daghan na mo siyang nabuhat na for this country. So, ano na kay ba? Kung too much na kay para saya if mag-serve pa siya. And people are happy for him naman po. O daghan na lipay siyang performance. Ilang gilauman nga makabalik na sab si kanhi Presidente Duterte sa iyang mga naandang pakikimamat kanila isip magsilingan sama ni adtong panahong mayor pakinis sa syudad. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.